Sa mga balita karon nga mabasa nato sa mga news diha sa atong mga social media, murag stressful na kaayo ang kinabuhi. Daghang nawagtangag trabaho sa Ukraine ug sa Russia, tensyonado kayo, mga krisis kaning pagsaka sa oil prices, mga prices sa prime commodities nga atong ikinahanglan, kini pang siging away, siging dinumtanay ni apagid ning virus, sige pagyod kapoy no. Ang saman wa mo kapuya kapoy. Pero kining pagampo nga gitudlo ni Kristo nato nga atong gibasa, kining atong famous kay nga the Lord's Prayer or atong tawgog Amahan Namo, kun kini gisunod pagid ni wa unta ning tanan, kining tanan nga ato rom na experience nga nakapastress nato, nakapaguol, nga daghan na kaayong na naghikog, daghan na kaayo ang nagdepresyon, wa gyud unta ning tanan kung gisunod pa ning maong pagampo. Kay kani manggong pagampo murag atong himuan og sana guide ang atong kinabuhi unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan. Muna si Kristo nihatag gid siya kaugalingon niyang pagtudlo unsaon pagampo, kay daghan man kay klases pagampo sa una kato mga pagano. Ang gi-emphasize ni Kristo sa ayaw mo panig-ingon nila nga aron lang dunggon ang ilang pagampo, kay ang pagampo gud sa una sa mga pagano mao ang pagpangayo nga ang ilang gusto matuman, nga ang ilang pangandoy makabot. Mauna ang pagampo sa mga pagano, muna more on dungga kami. Na si Kristo bitudlo siya inani a pagampo. Kamo nagsunod mo aning pagampo ning Amahan Namo, o nagbuka lang inyong baba, ang atong baba sige laglibkas, pero lahi ang atong gihuna-huna. Ang Amahan Namo nga gitudlo ni Kristo or Lord's Prayer, gasintro gyud nga ang una day natong ilhon mao ang atong amahan tuas langit. So sugod karon ay namo pag-ilang amahan ang inyong dinhi sa kalibutan. Unsam na sila? Say tawag niyo ana. Kanang inyong papag mama ba? Apil na ning pari ang gawali. Unsam man yung itawag ani? Amahan lang yapon. Pero sa imong kasing-kasing ayaw na siya dawata nga mao ginay imong amahan. Ang tinuod ginatong amahan tuas langit. Kana sila kining atong mga authorities, labi na ginang parents o kaning ingon ning pare, kana ato mga leaders sa gobyerno, unsa man na sila? Representatives sa atong amahan nga tuas langit. Representatives. Nyagwa na gani sila mag-represent, ayaw na gina sila sunda kadtong amahan tuas langit mo'y sundon. Muna diri sa atong unang pagbasa, gihulagway ang duha ka propeta nga lig-on kaayo, si Elias o si Eliseo. Gisupak nila ang mga hari sa kalibutan. Gisupak nila ang mga authority sa kalibutan nga nisukwahi sa Ginoo. Gisupak, wa sila mahadlok, matod pa ni propeta Sirach. Hangtod sila nangamatay, gasigi lang yapog himo og mga milagro gikan sa Ginoo. Mao na karon San Vicente Ferrer, sige gyapog himo og milagro, gisupak niya ang mga authority. Diha pa man ito sa isuod nga ni-claim nga siya mo'y Santo Papa, niya naduha naman kabuk Santo Papa, ni suporta si San Vicente Ferrer primero atong Santo Papaha. Pero sa dihang nakaamgo siya nga ang Ginoo wa day magpili aning Santo Papaha, iya jung giingnan hunong na nang imong pag-claim nga Santo Papa kay
pakighiusa dito sa Roma. Ano bang unsa may nias kalibutan karon nga angay natong supakon nga gitudlo sa atong mga leaders kana gyung maghimutag gingharian dinhi sa kalibutan. Uso na kay naron nga ako ning gingharian, ako ning property, ako ning poder. No trespassing. Trespass gani ka gubat kita. Mao na ron gubat diha sa Ukraine. Simple ra gud kay nagod. Pareha ra gud na aning atong common nga mga kaso dinhi ilog sa utlanan siyuta. Wa din nakinihaay dinhi. Manimbar ba mo usahay? Nya kinihaay, magatbang pa, nya pulos na gampo Ginoo in taon. Mudaog ta kuskaso. Mapildi unta ng animal na dihang galuhod-luhod. Matarong ka na, malipay kang atong amahan ana. Mao na di ta maghimo gingharian dinhi. Unsa man ang gingharian sa Dios atong gipangandoy, ang gingharian sa atong amahan maoontay ni adinhi. Dili kay kita maghimo gingharian, maapil unta tas gingharian sa atong amahan. Ug unsa man ning gingharian sa atong amahan nga langitnon, naa diha ang pipila ka mga kuan, naa diha ang gingharian sa pagpasayloay, gingharian sa paghigugmaay. Mo na ang gi-emphasize din higyod, pasayloa gyud ang nakasala nimo aron pasayloon sa kadidto sa amahan. Tanawa ra gud na kanang muhuman kanang magpasayloay ba? Tanawa kana si saningan anang leader sa Ukraine, Zelensky o kana si Putin sa Russia. Tanawag magpasayloay na sila, magsabot-sabot na sila. Pagkanindota mo pakpak mo ng tibuok kalibutan, mawagtang ning atong mga stress. Di ba? Ano man sad mo mooyon, di san mo ka wa mo kasuway kanang magpasayloay. Para ko na nang bana og asawa mag-away, way tingganay mga usak simana. Tanawag magpasayloay, inigingos ba na, sorry kay day, ikalima pa man sa ning kabit nako, sorry gyud kaayo, saon man gyud, huyang man gyud ko nya, moingon sa nimong asawa, sakit man tuodong, pero bana man gyud ka, nya ako man gyud nang tulubagon ang paghigugma nimo, okay na, pasaylo na tika. Tanawa, di ba? Awa mo ka imagine? Dugay kay mo katugoy, magsige mo tabi, no? Nindot kayo ang kasing-kasing ba, bukal-bukal sa kalipay. Anong mura mo di mo yun? Wa mo kibaw sa gahom anang pagpasaylo. Unsa ihatag sa anang pagpasaylo? Kalinaw. Wag tang natanan nimong stress. Anang forgiveness. Mabita nang nalipay ko na ako nakita social media nga naay atong gitahitulan tog si ate og si antay. Kita ang tingalimana no, na si YouTube, si ate og si antay. Si kuan ba, Madam Amy Marcos, nya mura to sila gi-sit up nga naay ni interview or siya ba to ni interview nga antay Marcos nga batan-on nya nangutana dayon usas mga questions. Mo ngayo ba mo sorry nya niingon dayon si Amy. Siyempre, mangayo kong sorry. Ako'y sigig sorry. Oy, sige kong sorry. Kay na magiusahay nga mapasakitan na to. Nga wagay na to natuyuan. Kanang ituyod lang ni mo imong tiil. Nasabod siya. Wag ko na ni mo tuyuan. Nya, mangayo kag sorry. Kay nasakitan man. Mangayo ko ni mo sorry. Nasakitan magagapiruan ako na tuyuan. Wagin mi magplano ana. Nga muna'y dangatan. Kay nilaging leader ta. Daghan manggid atong mayatakan. Mangayo na ba? Nya gatabi sila. Nya ang ending dayon unsa may imong ikasulti namo nga nasakitan mami nimo ana to katumutan-on atong antay dayon si Amy kato akong tatay pag sa revolusyon daghan kay nagsigig ingon unsa naman amo na ning sugdag patay ning mga taong nagrally amo na ning rakrakan ingon kuno yang tatay iyan ning sulti na si YouTube ayaw kay pwede ko makig-away o mga kaaway nga tagalaing nasod Hapon, Amerikano, Katsila pwede ko ana pero akong kapwa Pilipino ayaw kita maoy mo biya kita maoy mo sibat dinhi aron mabugnaw ang ilang hunahuna mao tong nanaog sila dito sa Malacañang kuno
aron mabugnaw. Why kwan lisod kaayo na nato sila kontrahon ato ng igsuon. Amo to ang ending dayon niya. Isa kani amo ning gisunod. Ako baya di ba ko gusto ato? Gusto biya sa tako akong tatay pamusilon to dito. Pero nisunod ko sa among tatay kay nganuan mo may gisulti. Mo nagikan ato wa gyud ko magsigig yaw-yaw, wa gyud mi magyaw-yaw ana siya. Isa mo na ikaw. Ikaw di na ta mag-away ha? Ay kung awaya, di sa ti kaawayon, magstorya-storya lang gud ta aron do na tay makatunan sa usag-usa. Ana, makaingon sa tang sana all oy. Ingon ani ba og tinuod gid ni nga mao'y gibuhat pagka para nako mao ni gikinahanglan sa kalibutan karon. Mao ni siya ang modeling sa tao nga giharian og Ginoo. Kamaong mo pasaylo, kamao sang mangayog pasaylo. Ay kuno lingian na imong tupad. Ina kamao kang mangayog pasaylo. Ina lingiya. Nga gahi ra ba kay tagnaong usahay, bagto kay tag mga naong. Di ka mao mangayog pasaylo, di sad ka mao muhatag og pasaylo. Sigihan gyud tug hunahuna kadtong nangagi hangtod patong dugay na kaistanan gikan pas mga lulos, mga lulo isa kanang mga lulog-lulo nagirip tong imong lula sa imong lula sa una mga buangon mga kaliwat. Ana ayaw na ay pasayloan na. No na ingon sa Ginoo, ingon sa Kristo dire, pasaylo ay. So kining maong gingharian makita ni nato sa mga taong mapasayloon og mahigugmaon mo na ingos Kristo pasayloa gyud kapituan kapito ang imong mga kaaway nya higugmaa hangtod ka mamatay. Mao ni ang gingharias Ginoo nya unsa may resulta ang kalan-o nato sa matag adlaw naa. Why stress? Tanawa ng mga taong kusog kayong makighiusa siyang isig katao, magsigig ampo, magsigig sunod sa gustos Ginoo. Makabsan bagos pagkaon? Di oy, di sad maputos sa utang. Kadtong nagfamine og 3 ka tuig kapin si propeta Elias, ang biyuda nga hapit wa nay pagkaon, iyang gipangayo ag pagkaon, unya kay nisunod man siya nga mao man kani gustos Ginoong pakanon ti ka. Ang biyuda hangtod niabot pila usa ka tuig patukapin naagid siya harina ug lana wa mahurot nganuman gisuplayan sa Ginoo mo na ang kalan-on namo sa matag adlaw apil na ning mga kalan-on sa atong lawas kalag ug atong huna-huna kay daghan kay karon giuhaw na ang mga kalag ang huna-huna stress na kaayo kay wa nay pagkaon kan abang mga gitawag na tog mga Diyos nun nga mga huna-huna nawa na pulos na lang mga evil thoughts mga sa Tagalog pa mga masasamang isip di ba? Lingi ako no na imong tupad ko no be lingi ba? Unsa imong mahuna-hunaan ikakita nimo siyang now masama o mabuti? Kamo mo mo Tagalog de. Karon iniguli ninyo sa inyo, inigtan-aw nimo atong tuarong nahibilin sa inyong balay. Unsa imong tan-aw sa mga naong ato, masama o mabuti? Ayo di ay. Iniglingi nyo sa inyong silingan, labi nagsigig tabi, kay murag ikagigilibak. Unsa may imong makita, masama, mabuti? Bahala mo di kung sa na yung naon-naon. Basta kung natay Ginoo, pirmi gina nga nindot ang atong hunahuna. Unya katapusan kining atong amahan iya tang ilikay basta maghari na siya nato ilikay taniya sa yawa sa dautan. Dili kita mo imulikay sa dautan, ilikay taniya sa dautan. Ug kung saon man tanya paglikay kanang kamaunatang mohigugma sa dautan. Love your enemies. The greatest protection sa atong kinabuhi against enemies is love. Higugmaan ang imong kaaway. Diba, inig-abot sa panahon nga mahimo na nimong higala, imo na nang nabuntog ang iyang pagkakaaway. Dili ning armas.
Dili ning himo aning mga armas nga purting mga mahala, mga missile, mga eroplano, mga barkong igugubat, mga anti-missile, mga guba tani, mga guba tani. Ang pagbuntog sa kaaway, gugma. Saban, ganahan mo gamit? Wa gini gasto. Kanang usa ka bala, kanang usa ka missile nga pasano na nila nya ibala dito, nya mulupad dayon ngadto. Tagpila ka na kamilyo ng usana. Labi ng dagko kayo, niya sugaton sa atong anti-missile gikas Ukraine, niya mga igo in town ang missile, maigo ang eroplano, kana usa ka eroplanong galupad-lupad, pila kay presyo ana. Igon lag usa ka missile, dive sa dayon ngadto, patay hastang pilot. Di ba? Perti nilang himo ana. Pero di na maoy pagbuntog og kaaway. Unsa may maayo, kanang imong gigasto ana, may pag-ipalit nimong slot, may pag-imong i-donate sa mga way kaon nimong silingan, may pag-imong patambalan kato mga taong wa na gitaw ikapatambal, kana buntog gid ang imong kaaway ana, kay tinuod natong kaaway mao ang yawa. Ang yawa muguba sa kalibutan kay hinimo manis Ginoo, muguba sa atong relasyon, muguba sa atong kaugmaon. Mauna ang yawa. Ang atong amahan nga langit nun, magtudlo nato, buntuga pinaagi sa inyong paghigugmaay. Kay kung maghigugmaay na ta, magtinabangay, mawagtang ginang yawa. Di ang yawa makapuyok sa mga tao nga naghigugmaay. Mautan na pamilya mo ingon ako, Father, ikuan bi sa tawagan na kanang blessingi among balay kay nanagid mi daghang eng mahibudngan Father. Di dayon ko mo blessing oy. Ako din pangutan-on naghigugmaay mo dinhi. Wa mo magsigtan-aw ng cellphone, nagrosaryo mo. Isip pamilya nagpasayloay mo, wa mo magsigig away, wa mo mag-isipay. Ana ba? Kay naa gani mo ana na ang yawa mo tambok og maayo ganahan kay nang yawa ng kinusmuray snaong kanang sininghagay kana bang mga bugat og tingog ba ikaw dito kamu ba nga animal kay mo da kamu da kana ganahan kay yawa na mo tambok siya na pero kana magsingon I love you dong kauna ay ang yawa na magkuan magpangutkot so animal higugma na sila ni ana sulsulan nitong banab hubog kayo iniguli trapuhan das asawa sus taon sa kung bana galisod na gitawag bangon yung yawa sus wagid masuko da ana ipahatto dayon to sa yawa o kanang siksik istanan agbay pa imong wan ang GRO ba mo imong hatod inighatod ngon uy day salamat kaayo ha imong gihatod akong bana painit sa diri yung yawa ayay pildi na sad kuan pero mo ka ikaw hatod-hatod ka ng punuwaya ka unsa man kaniya imong ikabit akong bana yung yawa kana mauna kana gyud bugnuwa gid pero imong higugmaon, imong pasayloon, mangutkot ang yawa. Musibat na sa inyong balay. Maunay saktong exorcism, maunay sakto nga pag-cast out sa mga demonyo, gugma o pagpasayloay. Yan na siya. Niya dayon palit daig slat. Ayaw igastoan ang mga butang nga makapanindot sa imong koral, makapanindot sa imong mga gamit diha. Nya dayon mahimo day kang igihan kay istanan porti na nimong dalia masuko ana ayaw di ba imo na ipalit og pagkaon para sa imong silingan so muna atong kuan atong kinahanglan karon aron tamawa atong stress magsigtag pangadji og amahan namo magsigi sa tagbuhat sa gidiktar sa amahan nato haron ang iyang gingharian maunay muhari sa atong kinabuhi individual o community nga kinabuhi communal nga kinabuhi kana mawagtang gining atong tanang mga problema ang kalambuan nga di nato ma-imagine og ang kalinaw og kalipay nga wa nato tingali makabot pas atong hunahuna gitawag og langit nung kalinaw o kalipay maogyoy atong masinati kanunay manindog ta mga igsuon
Sa tumang pagpaubos o gugma, ipadangat nato karon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios, pinaagi sa pag-ingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa Dios nga agakon unta siya sa Ginoo ug panalipdan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan nga magmatinumanon unta sila sa mensahe ni Kristo nga gitudlo sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton ug na nag-antos nga dili unta sila mabugnaw, hinuon ilang ihiusa ang ilang pag-antos sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mihalina nga maangkon na nila ang kapahulayan nga dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa pagpaubos o gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.